Straight to the point. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Straight to the point. Mayong gabi kanatong tanan. Welcome sa lain natong edisyon sa atong inyo nga tulumanon. Straight to the point. Atong oras mga suking tigpaminaw. Alas 7:29 binas kagabion inyong pagpakiguban sa atong inyo nga tulumanon. Straight to the point. Adlaw ron mga higalang Huwebes, so pizza 3 na buwan sa Hulyo 2025. Straight to the point. Maayong buntag ka na tong tanan sa atong kaigsuonan ng mga abroad. Maayong gabi isa diha sa atong mga naminaw ron mga kaigalaan. Atong isgut-isgutan ni mga kaigalaan na himong awing na hinuon is daig og si Alado ini. Kay gipailan na ni kaso gi-blatter da ini sus porbida na lang in taon dolor. Gi-blatter ni igsuon ni Brother JC Besira, si late Brother JC Besira, tungod aning iyahang gitawag og tawag aning kuan, tawag aning niang nangisyo na ni nga way resibo mga suking tigpaminaw. Sus, bida. Ato ning isgot-isgotan ron, kay pailan ko nung kaso nga cyber libel. Sus, bida. Straight to the point. Mo ni nagkaparat anirong trabaho aron. Pastila. Okay. Mayong gabi ida sa mga naminaw ron mga kagalaan. Taman sa nabot aning atong live edition mayong gabi ida ninyong tanan dana. Onya kining tawag aning ni ang ato pong kalingawan ni kuan kining atong tubago ning mga vlog pod ni kuan kaning vlog ni daig no nga ano kuno ning nakuanta diara tan-aw na to ni mga suking tigpaminaw. Kay unsa man ning gitawag nga tong kaso nga cyber libel mo na atong gisgutan ron mga igala dem ta attorney pero burag do na sa tay gamay kay baw ani ang cyber libel gani gigamit na nga termino mga kigalaan kato mga nag-post or nag-email og something nga makadaot sa usa ka tawo labi na diha sa social media including na mga message, mga boards, mga bulletin boards, blog, chat rooms, kana mga chat room diha, personal website, social media, social networking site, and other published article. Straight to the point. Anya, kay bawaan na to ni mga kaigalaan, diha sa atong Pilipinas, cyber libel, libel naman ninoon trabaho. Cyber libel, libel, dili oy. Cyber libel. Sa malabian mo sa tag-pronounce ani. Nana sa tawag aning ni ang Article 10175. It is Spanish usa sa mga penaltian ni mga suking tigpaminaw. 1 degree higher. Higher than sa pinaka-ordinary nga libel. Muna nga kung dunay mga kuan anak karon, dunay mga imprisonment nga mahitabo ana o kanang mga kining ignonta nga correctional maximum period of kining 4 years, 2 months and 1 day or up to 8 years. So kuyaw kay ning cyber libel mga suking tigpaminaw. Brother Chris Sosol, nganong gipailan man ni si nganong gireklamo man ni si Kwan?
Sigon pa sa post mga kagalaan ni tawag aning ni ang kuan kaning si GC Vibes man siguro ni no. Karon nahimo na ning kuan, nahimo na ning rock size Ratsis Vibe. Nag-post ni siya kay di atong ipakita ni nga post mga soking tigpaminaw. Sus forbida na lang in town. Mao da ini. Atong tanawon niya. Kay grabe na jud kay ning atake nilang daig o kaning niya. At tingalam sa taning unsa ni. Police report an extra copy from the police blotter Philippine National Police Tagbilaran City Police Station City of Tagbilaran. So kanang moingon ta si gimension dire si Jolito missionaryong vlogger. Anya og si Strongman Alado pangandam namo. Nagtuo siguro ni nga dili tinud-o ning niya. Kay baw-anay tali mga soking tigpaminaw nga ni tagam na wa pag mo tagam dahil ning trabaho ani sus porbida. Straight to the point. Kay didtos Bayugan City nanulod po ni sa katedral duhang amik katos amik kay nabuutan man. Nagpamimbro man yung Katoliko. Ag si Alado may gahi-gahi kahing layas kunutog ko tabato. Anya si Amik tarong gitog utok si Amik kay nangan man siya. Nangayo man siya og kanang pangayo, nangayo gid sa og public apology dito gid mismo sa katedral sa Bayugan City. Lahi pud tong ilahang gi-vlog-vlog nga kanang ni ang online vlog-vlog nila nga kay lakilak kuno hay dito nga way luha nguban. Na pang-bios na ba? Pang-bios lang. Now, arita mga kagalaan kading nahitabo di ay ni Alado og ni Daig nanubra na gid ay ni. Asa man ang giingon ninyo nga debate sa rason walay labot ang korason. Na may conversation duha ani ni kaniyo kung nakita ninyo sa ato nga social media diha. Ayun ako ni kuan sa kadali lang ato ning tanahon sa og dako ra ba ang ato ang makita diha. Ma'am Altia Merced Montibon ha. Buhas maya gulayon mayong gabi ni mo da ma'am. Atong pinakagwapa og buotan nato diha nga followers. So arita ato ning tanahon. Dako-dako ra ba ni nakita na to daw sa screen murag gamay no? Mabasa ra man dire sa akong laptop mabasa ra man. Kung kuan brother Billy Adolfo i-convert to imong kaluha bro kay mura mag gahi pagyapon tog sa labutan bro. Dako-dako ni kuan no. Asam ni. Makita ra ba sa ato ang screen dia? Dire sa akong laptop dako-dako ra mag kuan. Kadali lang kay murag wa ni dire nagkadimaos ato ang dating nawala man ning ako ang kuan kadali lang nawala ning atong live dire sa nara ba tayo live uno sa man ato ang live dire nga man maon okay dire mo guga i-click ang picture bro adala sa kadali lang kaya ito rin nag-monitor po ko sa kuang cellphone are kadali lang kay murag na something gamay di gid mabasa ipadako na to niha to ni ipadako sa kadali sobraan ra sad kadako kana murag dako na ni kay mabasa ra. Ako ni gi-check up kaganina mga soking tigpaminaw kay nakadawa tag post gikan sa kuano bidang pa ita. Hello bro. Ngano man na giblatter silang daig? Mo ni akong pangutana jud niya. Giblatter silang daig mga soking tigpaminaw. Makita ra ba sa dako-dako na ginana mabasa ra gid siguro na. Anya namagoy akong screenshot gipasa diha mitungod na nang iyahang post. Nakaron arita ang reply niya cyber libel bro akong giingnan nga ngano man na nga nakasuhan man ang kani di aing post ni Daig kaniha usa ka picture ni sa di man mapadako dire ana ako lang ni basahon na breaking news
Gibinson pangalan sa igsuon ni kuan. Breaking nyo. Matod pa dire, engineer palpak kay gipatrabaho og project pero gitagay ra ang bayad sa tag-iya sa building. Straight to the point. Kani murag seryoso ning isapan ba og sa kuan pa niya. Dili ba na lalim kanang although bisan siguro og kanang si hour ng inyo ha. Pero seryoso na kay engineer na imong kay istorya di na parihang daig nga way buot. Engineer. Kanang ingnon nimo breaking news, engineer palpak kay gipatrabaho og project pero gitagay ang bayad sa tag-iya sa building. Kanang maingon pa nga gitagay ang bayad sa tag-iya sa building. Total bayad naman na no, kanang sohol naman na. Bahala gitagay na, ibutang talang gitagay. Pero kaning term bitaw nga palpak kay gipatrabaho og project. Paninglan gani ta og tawag aning ni ang matod mo. Wa naman ni na maoning ilahang kang kwan ha. Diha mo dali, mane kani screenshot di na ni makuha ni daig ni. Kay namasangil daw ni daig. So angayan ra sad niya. Sa ubos ani ni cyber libel sila ni Strongman Alado. Ako ni topic onya dire kang Strongman Alado sad lain sa ning iya ha. Kay matod pa ni Strongman Alado kay si JC Vibes pumayngan nino kay si Brother JC may nagdaan ni ngapid. Sabi engineer wala ka pasar kaniha manghambog gani ka kani imong kurso kanang pasado ba? Gatuod agay sa dili tinuod nga engineer, dili legit nga engineer. Namo nang niya gipost maning Alado sa iyahang kuan unsa ning adlaw ni nga tawag aning ni ang giingon pag diri kung manghinambog gani ka kung pasado ka kanang pasado ka di ba kani nagtuod na gani dili engineer ni ang kaistorya anay tabo ani mga kagalaan ingon siya blatter pa appear ani file ani nga kaso public apology ra ako gipangayo anang duha pero dili mohatag og public apology ipadayon ako ang kaso ay padayon day ang kaso sige ha. Kasuhan gina nako 6 to 8 years ang mapriso. Wala na ni dayon 300,000 up to 1.5 million ang bayad ana damyos. Idayon gyud na nako. Na. So arin lang ta, so much for that nga issue. Kaning trabaho ani ni gitawag na to og kuan kini bang ingnon na to nga silang Alado, sila si kuan, si Daig, mga desperado na jud kay nig-utok mga suking tigpaminaw. Nganong makaingon man tag desperado og utok na ni sila? In the sense nga na personal man. Asa man ning giingon ninyo karon nga debate lantas rason way labot ang korason. Kamo bitaog panahon sa debate personalon mo moderator ad hominem mo na personalo. Kaning pagpamasangil ni daig usa ni kada kong bot-bot mga suking tigpaminaw. Now, kung naa palay pustaan na og binot-bot, mupusta jud kung daig ani. Kay Caritas Katoliko, di man ta kadaog ani. Kung kabot-botay lag istorya, ang Katoliko di kadaog ana, pero kani silang daig kadaog jud ta ani. So anita, unsa man ning gitawag na tong cyber libel, balikon ako ha. Ang cyber libel gani kanang gamit na siya sa termino mga kagalaan nga someone has posted kana bang nay isa nga ni post diha karon og maka-damage sa usa ka tawo. Na for example kanang ingon ta nga na diha sa message boards, bulletin board, kaning mga blog chat rooms, kana personal website, social media, o uban pang mga networking site or kanang mga gi-publish baka nimong article. Mao na nga kato si daig kay na masangil man pasado gini mga kagalaan sa cyber libel. Daliman ka bugat doy anang istoryahan nang moingon ka nga
palpak ang trabaho kay ang bayad kuno sa tagya giinom ra. Giinom ra kuno. Unya asa man ang imong ebidensya? Istorya lang na nimo kay Morselvi siguro siniaw ra man guto ko Dili na madalag siniaw ng mga seryosong usapin. That is why kung aritas Philippines mga kaigalaan nanas under Republic Act 10175. So pwede tang mapriso ana 4 years to 2 months and 1 day or 8 years. Nya usaon man na. Kita dili man takuan. Di man ta abogado makaibawog balawd pero doon sa tay knowledge ka may ana. Kanang mamasangil ka ba makadaot ka diha. Before galit ta mo buhi og istorya ana, dapat kaniha ningon sobra ra gubog kay ni ka mangiluloy-on kuning igsuon ni kuan singa na niya. Kay gipa si Engineer Ryan Bisira. Ingon siya nga public apology ra akong gipangayo ana bro. Ayaw na ng public apology o ako'y pabuton. Anak, ditsuhon na lang nagkaso. Kaya nga naman, kanabang mangisyo bitaw ta nga without any evidence, magdasa mangguna sila. Pwede na rin tagi pa public apology. Ano yala, isura tatamas mahimo. So, katong ilang gihimo, krimen man dito. So, na ay krimen na itabo, man ang mupile tag reklamo. O kanang mayngon tag blatter mga kaigalaan, naana tayo record anas pulis. So kung nana tay record sa pulis o mga apply kag trabaho dia mo lukat kag police clearance doon na gyud tay record dito. So maglisod na hinuon ta anig dawat sa trabaho kay oy namday kay blatter na unsa man mo cyber libel. Disgrasya ta ani basig isuhan na pud ko nimo sa opisina ani. Basig busip-sip ka ba nga si kato siya, kani siya, way klaro. Buhat-buhatag istorya way ebidensya na kay kaso. Lisod kayo na. Kriminal lang kaso ba? Criminal cases. Ano na? Dili bot na kriminal nakapatay ka diha. Straight to the point. So unsa man ni ang kuan kaning ni ang nahitabo nilang alado dito sa Bayugan. Nanood sila dito sa simbahan sa kuan Cathedral ni San Lorenzo Ruiz. Unya ang ending ani nag-vlog dito sulod okay ran tatog pilgrim mo dito way problema kay pilgrim kanang simbahan pwede man ta na ang problema lang moral damage man na kanang nahitabo ni kanang niingon si daig nga usa ka engineer si kuan gimension pag ito ngalan palpak ang trabaho kay gipatrabaho og building ang bayad sa tagyag giinom ra moral damage na. Personal naman ang usapan, although dire sa social media bahalag mga laksi na tong baba dire ginisgot with regards about pagtuo. Bahalag magpakuan. Bahalag mga langkat na tong papangig dia ginaunsa pa. Wala lang tayo personalan. Although kung naman galing tayo personalan, kana bang nagi ka ebidensya for example, kanang tunong post topic nagisgot tayo with regards sa nang pagkaputli sa simbahan kay niya sa Santiago 1:27 ang relihiyong putli usaon pagkaputli anak karon kay ikaw mismo nakitaan mo ginako dito nga nagtagay kauban sa imong barkada gahapon hubog kay ka pwede na siya kung kana naa kay ebidensya gusto kag ebidensya call nabidyohan pa jud nako call pero nang isyo lang ka anak kay tungod sa imong kalagot imo lang sige siyaw moral damage na nya bisan pag unsaon kay kanisi mag public apology ra mantinilan na taara pa viral sa social media. Bisan pag mag-post na siya diag statement niya nga mangayo kong pasaylo ni Engineer Ryan nga naka-istorya kong ingon ato or tawag ano niya mag-vlog ko na siya ngayo lamig pasaylo kaming duhang daig na dili pa viral sa video ra na oy. Ang nindot ana pailan yun nagkaso kay moral man na karon nilink dia ingon ka nga palpak ang trabaho ang imong mga kliyente dia may nga di lang ta magpatrabaho to kay palpakiron dito madaot mapiktuhan nimo trabaho ana seryosong usapin na og sa Tagalog pa seryosong usapan na unya karon
ang pangutana ani may gani kay kana lang wala man na nato gidaginot ng uban nga pwede go na sila nato pailag kaso kanang pagpangisyon nila nga ang Katoliko Romano iya hasyawa ang Katoliko Romano dili mo itag-iyas Biblia pasangil man na Katoliko Romano nagyos-Dios sa mga imahe kung hilig palagkaso ng Katoliko with regards about Catholic faith wala mga priso na mo gipagpailan na mong kaso og buot pero kay tanawa ha tanawa ra gud ning inyong kalaki gud tanawa kana ang naitabuan ni kuan no ni Mr. Jolito Daig unsa may naitabo ni Mr. Jolito Daig gipailag kaso kana ako bitong gingnan dili na kinahanglan na tong kanang public apology kay ngano man mura tag mga bata nang ay pagsuri ka ni kuan ha sorry dito seryosong usapan yan moral damage biya na kana maka sus porbida amay imong ebidensya na si Alado hingingon pud siya nga awa man to kapasar masilbi bagod kag mag-engineer kag di ka kapasar Hindi graduate ni mag-engineer mo, take ang exam, ana. Sa PRC. Engage kag PRC, ana. Na di ka kapasar, ana, engineer. Bisan pa siguro private engineer ka. Nagya pong kay lisensya, ana. Kay every time nga doon na kay project nga gamon, muagi mag-engineer ng mga project. Like for example, kung arita sa kanang balay, muagi po nag-engineer, building, nagya po engineer, karsada, nagya po na engineer, bisan ka na mag-survey yuta, nagya po na. Kay lahi-lahi man ng engineer, kay kanang gitawag na tog civil engineer, o kanang niang tawag anang usa ka engineer, kanang civil, o na isa, nalimot ko nga na ng isa nga engineer. Dili man kay kana nga engineer lang, like electrical engineering, na mga mechanical engineering, daghan klaseng engineering, di ka engineer ka diha syuta, di ka engineer ka das balay, engineer ka sa karsada, pero daghan ng klaseng engineer ug buot yun atong kwintahon. Karon ang nahitabuan ni Alado na masangil sa nga wa man ni kapasar. Wa ka dawatas imong giskwilahan, wa kay nahuman na pagpuyo na lang dana. Kay wala naman tay labot ana, ngano day ibutan ta lang, example ta lang. Nakapasar o wala. O sa may naaana, sa may labot nimo. Di ba? Nya kanang moingon ta nga kanang manghatag ta direg komentaryo sa mga sabadista. Naman tay mga ebidensya gipangbasa. Pag moingon ta nga si Ellen Goldwhite founder ninyo, naman tay ebidensya. Mao na kanang mga mechanical engineering, electrical engineering. Nadaghan oy. Kanang tig-survey yuta. Lahi sad na nga engineer. Kanang tiggama og balay, lahi sad na. Tigpanday mga building ba? Balay building nya kanang sa karsada, lahi sad na. Unya dili man ka pwede mo apply ana pagka-engineer og di ka pasado og exam anang wa kay lisensya, kay kinahanglan magitag lisensya na. Nya miingon ra ka nga awa man na nakahuman, wa man na nakapasar. Unya ang gaingon mura galugos galig pasar og dikir. Ya. So diha murag angayan ra gid pumong tungoda diha. Angayan ang tungoda. Ano angay nimo mangiso gani ka dapat kuan nya kanisad si amo tong kamusta tong kaso ni Alvin Sanchez. Gipailan mo sa tong kaso to kay kani pagsuot-suot niya og sutanas pare nya nagpatuog pare. Nya katupong na ang kuan katupong na ang yahang gitawag og namuak og imahe ni Madirmire. Kay sa yaha kuno hay rason Dios mo daw manang angayan kuno nga bukod. Murag nahilo man tong kasuha to. Ngano murag nahilo man to. Naman si commentary si wagid ka palibak ni Alvin Sanchez di amo gid dire
Adugay na lang itaon sa vlog-vlog ang iyahang kamatuoran ibutyag ministry. Wagay followers gamay rin taong kayo. Ha? Asa man to katong debate o man ito nahuman di ay. Naman na may debate anino nga. Ni burnout man silang balay. Kuha kasabot ra sad ko. Ana siya nga burnout yun diri Brad. Oh, video-video pa siya nga ngit-ngit ko no hayang balay. Sunod Domingo na lang ta kay naman ko koy mga viewers ana nga mga OFW. Nahuman na lang COVID wagad gidayon. Agtuma to kay dos man. Ge. Nya gagamain taon sa tima nga sa debate ta kisay isip din musukol. Gagamag tima pero puros pamutang-butang sa Katoliko kinsa may musukol Katoliko ni mo ana. Ngayon siya nga, pamatud-an ko na mo nga ang mga rebulto ni Santa Maria doon na igahom. Nagtudlo ba yung Katoliko ang rebulto ni Santa Maria na igahom? Idaw? Hala lang sa panghulga mauni. May gani mong kamo nga mga laing sikta. Dili na hulga amo ha. Wa jud mi nang hulga, ang bot lang ka og katuon sa to murag tinuod ako itong kaso o dili di pa nako to confirm ha. Okay, murag nahilo man gud to. Pero kaning kang kuan, kaning kang tawag aning ni ang kang alado og kang daig, confirm na gini. Kay nga naman di naraog i-post ni ko ano, nanagid gipablatter dani. Kung gipablatter ka diha mga suking tigpaminaw, pag ikaduhang move si mo diha sa krimen, dakop na dayon na ditso. Kaya na naman kay record. Murag silbi kuan pa na sa ba warning shot og sa kuan pa. Og sa mua pa na sa una sa ROTC Reserve Philippine Army warning shot sa lang na ha. Ayaw sa pataka diha. Warning shot lang og naay mo reply confirm gina diha. Adaw in town looyan nimo pagtuon sad og balaod kay dili man ang nakataw dili mao ang imong gipasiatab dia idolatry manggod ka. Ikaw ra man ang idolatry kay ngano? Ang mga larawan bitaw sa simbahang Katoliko no giilan yang Dios. Kaya samantalang ang tudlo sa Katoliko wala na to ilhang Dios. Siya kay gailag Dios. Siya ra di idolatry ani. Agay. Ano resulta nimo? Siya ra day idolatry nya kitay pasuminglan na yang pagka-idolatry. Pagsuroy. Yamingon kag nang hulga may gali ka siguro murag mo to gitinuod siguro to imong kaso kay murag nahilo man noon to. Baka ikaw pod unsa man ni? Dila sa nato na kuanon. Dila na sa na pansinon ni si depinsas kamatuoran kay kuan man na. Ayaw lagi ng tawag-tawag. Kung gusto ka, anang debate na lang tayo ng tawag-tawag din. Para nagbatang way buot. Kanawa ha, kani, si Amik, wala to'y problema sa Amik. Kay nibalik mong gitong Katolikos Amik. Kay nuklog na ko ito. Si Alado, wajid ko noon na ngayon, pasaylos Alado sa kuwan. Sa tawag aning niang kinibang dito sa Bayugan. Nya karon wa na, napailan na gini, giblatter na jod. Okay raman tong Knight of Columbus gitagaan man sila og kuan adto action pero public apology lang si Alado wala lang pud to gidaginot gahe mi yung ulo ni Alado kay man gid mo public apology sa Alado dito Straight to the point. na kani nawana jud daana gid sila record police report usam na blatter Philippine National po an extract copy from the police blatter Philippine National Police Tagbilaran City Police Station City of Tagbilaran na masangat ning kaso og kasuhan ni dito sa Tagbilaran. So dagan-dagan lasan mo sa Tagbilaran ani ron. Dagan-dagan na lang sa mo sa Tagbilaran ani ron. Ipaset na gina Jerwin Rosales. Saman. Wala ta mahadlok nimo dong depinsas ka matuoran na mani akong ingon nimo para ma-proper tani ay sige panawag-tawag. Mag-set kag oras, mag-set kag topic nimo mo na atong debatihan. Dili ka masiri kag panawag dire din istorya panglawgaw ng muha. Kananay moderator ba para dili ka magsapaw-sapaw kay istorya po ko kalit kag sapaw.
Para maklaruhay kita ni adlok man kag debate noon. Ya sige ra kag tagaw-taw diri. Limot-limot ra man ka. Ikaw ra man limot-limot kaduha nagdebatihay nagamig kaduhan ni Buni Adolfo. Ingnan ka nako paghikutar sa diya. Oh, amay gusto nimo. Adto ka kay kuan, ingnan to ka nako ugma, mingon pug ka kadrive man kuan na brad. Ikaw kung kuno sa imong bakante, pasit kang dan maasin dito, asa dapitaw, di sa imong live, musod ko dia. Din pangita kag kuan. Ikaw re akong atrasan, nga tubang magali kung Fernando Camacho nga 380 kabuk debating nagihan, ikaw sa kabuok siguro aya mo. Oh. Mapreso sila ana basta dili na nila tubagon. Bro, kay blatter unya criminal case na dili ko actually ha tagam na tanang tawag-tawag mo explain ta balik mo ana pag una-una debate ta kanang klaro ba away sa paway pahumanon ang istoryas isa kinahanglan ay moderator kay adlock siguro kag moderator kay ang debate mapugos man jud kag tubag anang categorical question. Ay nandiris tawag-tawag kay okay ra mingon kag ay pagbuot sa kong tubag wag ikabuti sa ko imong pangutana. So ani ha balikan na to hinay-hinay lang gud unta ta. Kadili man actually kaniha mingon tagkuan kining lantugi sa pulong sa Ginoo okay na siya. Wala balag mga waksi na tong baba diya nag-inistorya balag unsa na rin atong mga kuan-kuan diya pamaagi sa estilo ayaw lang ng personalang dating kay kung moingon tag personalang dating laing istorya naman sad na kanang moingon ka o karon nga palpak ang trabaho ni kuan ay Julito daig na lain naman ning pangalan misyonaryong vlogger kuno nya nganong nakasuhan man ada kani ato ning i-play si daig dire kay murag gayaw-yaw sa siyang vlog dire kani ato ning kadali lang okay ato ning paminahon si daig are ay kani ako goy pabuton ani go dili ni angayan kuan abe mura magna. Remember mga CFD, ako wala ko gibuhat nga sayop alang kaninyo. Nagtudlo lang ko kabahin sa pagpabarog sa pulong sa Ginoo. Aduna mo'y mga yaga-yaga sa inyong mga post, labi na ni Laxi Vibe. Ako rang gipakaon ang ihang pulong nga yaga-yaga. Karon, ay balik ko na to nebe. Adeo balik ko na to. Remember mga CFD, ako wala ko gibuhat nga sayop alang kaninyo. Nagtudlo lang ko kabahin sa pagpabarog sa pulong sa Ginoo. Wala ko na siya gibuhat nga sayop alang ko no nato. Tanawar ha. Ga vlog na makak pa gyud. Ha? Ga vlog na makak pa gyud. Kanang pag-ingon nimo nga palpak man to si engineer kay gipatrabaho gikuan. Di ba naklarong pamakak nang naa? Ha? Di ba naklarong pamakak nang iya? Sus, porbida na lang in taon dolor. Kaya maunay topic na ko. Na trending na hinoon ka ng social media ron. Karon maingon dyan pong kagway pamakak. Wa jud ko magyagayaga. Wa jud ko na makak. Saan mo paghusay anaron? Saan mo paghusay anaron nga Tawa. Aduna mo'y mga yaga-yaga sa inyong mga post, labi na ni Laxi Vibe. Ako rang gipakaon ang ihang pulong nga yaga-yaga. Karon, ninghilak siya. Mukaso jud kuno siya. O niya, ang iyang mga commentator nito, mga supporter, yaga-yagag mais ko Ipang-screen record na ko. Damor ko ninyo atakihon personal, wa ko'y kasuko ninyo, pero damor ko mangisog pagsangyaw sa maing balita sa pulong sa Ginoo. Salamat sa inyong pag-treat sa ko Sultihan ta mo, ang akong kasing-kasing mas madasig kung inyong yaga-yagaan tungod sa akong pagbuhat diha.
Ginoo. Klaro man jud kay ning imuhang vlog nga perting butbuta. Karon ni unsaan mo na pag-explain karon o kaniha nagchat-chat ng gimi ni kuano ni Roxy Vibes. Mo na igsuon ni Brother JC Besira. Nagchat-chat mi ani. Karon di ada ni siya i-post nga kani breaking nyo. Roxy Vibes, Engineer Palpak kay gipatrabaho og project pero gitagay ra ang bayad sa Tag-Iyas building. Di ba na klarong binotbot ng imuha niya wa kay ebidensya na angayan na jud kang kasuhan ana ron ug angayan ra pud kang iblater ana. Angayan ra jud kang kasuhan ug iblater ana. Kay kani usa man na mingon ka nga nagtug-an kag tinuod. Man imong ebidensya ana. Na kay ebidensya. Sige kay kanang ebidensya nga imong kwan nagkinahanglan pag nagtestigo. Legit man ang imong ebidensya na ba kay testigo ana? Kay kung dili ni mo mapamatud-an karon usaon man na nga nablater naman jud kaani dong daig. Nya sayang lang no nga bag-o ra ba ning nahuman og kurso sa daig. Nganong day brad og bag na magkurso pang-apply nig trabaho diri sa Pilipinas dili mawala ng police clearance. Iguting kay anas police ron namday kay blater diri brad. Usa may imong kaso ani pagtan-aw, uy, cyber libel. Patay disgrasya. Cyber libel man din imong kaso. Unya sa may nahusay na nimo? God bless. Unsa daw? Mga amigo. Baliko na ko ha. Remember mga CFD, Oh. ako wala ko gibuhat nga sayop alang kaninyo. Wala daw gibuhat nga sayop alang nato. Kaning imuhang gipost nga breaking nyo, Engineer Palpak kay gipatrabaho og project pero gitagay ra ang bayad sa Tag-Iyas building. Insakto na o dili? Pwede sayo pa na. Mobile bago din ni si brother kisa nga nanang engineer na. Si Brother Ryan no, mobile din si Brother Ryan og reklamo ni mo sa pulis og di na tinuod. Aw kanang tawag aning ni ang wa na klaro na imong istorya, dili na ang baton niya kay pura manig usa ba no libog mo sa tanim ni dong daig. Dili ayaw lagi ng tawag-tawag lagi. Schedule na lang ng debate ay natawag-tawag. Kay mao ra man nagmanawag ka diri di man na formal. Gusto ka og sharing i-formal. Ayaw na sig panawag kay mura taan na og dili wala ta nagprograma diri. Hi DJ, pwede ko hanap textmate. Magpalab advice ko DJ, tinuod ba ning walang forever? Ayaw na, gusto ka debate ta, sig tawag-tawag ari nga. Okay na sa kanang manawag ka. Okay nahanglan di pud ka maminaw og kanon gud. Usapaw mo ka. So mo na angay ni mo do. Ilasa din natamambat ana ni ko di pinsas kamaturan kay mura nag iango-ango naman siguro ni mga sabadista. Na karon apply na kag trabaho kay nahuman di gyud in taon is daig og kurso proud taon sa oy problema pagpakan sabi. Nahuman man ni sa kurso problema lang aning daig. Kay inig pang-apply kay diri sa Pilipinas god mga apply kag trabaho bisan asa di gina gawa siguro kung sa mga apply kag tindira paninglan Japon kag police clearance na siguro. Kay basig tanawon kaso ba kay yamat inig ingos tag-iyag manira na ta. Gisige po kag sekreto panghulbot dito. So ba ningil apply sa iyang kurso ng gikuan. Pagsubay sa NBI naman ay kay kaso dong. Kut-kut ulo ni mo. That's why. Ana-ana lang sa kadida. That's why nga gipailan magugug reklamo atong taga-kuan. Husayon na ninyo. Kaya na naman may blatter, inyo nang atuon dito Bohol, kung asa mo dapitas Bohol kay blatter, atuon nyo dito, inyo nang hikotahon. Kaya para ma-clear up ng inyong pangalan. Kaya once gali na tayo record anang pulis, delikado. Igpang-apply na tong trabaho, paglukat na tong police clearance ana, doon na kay record dito. Unya, mayra okay rin ta tong record diha, og ka nang nangulata ra kas daplin dito, din reklamo ka. Kay murag madarag Ismail na nakasumbag ra nya. Unsa bang sumbagan na murag waguton na tuyo. Cyber libel pag goodbye pastilan.
Ha? Ingon siya nga, ako raman ang ipapublic apology o dili, pailan yung kaso. Mas payong pailan na lang nagkaso. Kaysa naman ipapublic apology, mag-vlog-vlog na nas daig dito. Ngayon, tagpasaylo no. Straight to the point. Viral na yung video. Yes, okay na, ana, dili. Mas maayo yun yung pataga muna. Kay moral damage man na, kanang pag-ingon niyang breaking news, engineer, arak si Vibe, palpa kay gipatrabaho niya. Moingon pa dyan nga, wa man ko mamakak ninyo. Sus, porbidang kahiag sa labutan ni Ao. Nagtudlo lang ko kabahin sa pagpabarog sa pulong sa Ginoo. Kanang giingon nimo nga si Engineer Palpak ipatrabaho project giinam ra balay. Pulong din sa Ginoo na. Tanawa si Alado. Nang isyu na sad, ningon nga, engineer man na, wag ka pasar, way lisensya. Resulta mga kagalaan, di apil na hinuos kaso. Ikaw Alado, kay bag-o raman kang nahuman unta dito sa bayugan, labas-labas pa man tong inyong issue dito. Ganisulod dito sa kanang katedral, blag dito, guys, mao day ning daghan kay sila mga membro guys, kay impierno hunon day ni. Kay ingos Biblia guys, daghan kay impierno. Jadi apa to ilang ingon nga daghan na kay manika dire guys oh. Straight to the point. Imbes maura ang tatay mong kaso, gipa-public apology ra kas taga-Night of Columbus. Onya, wa man po to sa mo public apology. Kanay live agkagwang dito sa iyang Facebook page. Wa mo to tagda. Gito mo viral ilahang kuan-kuan. Gasigarang mata ba, murag grade 1 dito section talong, ikasabag maestra, din gipasuri sa tubangan. Guys, mga big sorry guys, sa naitabo guys, sa kuan guys. Mga anak-anak sa tagabayugan guys, mga big sorry guys. Guys, ay sus! Ay na. Imbes kay maoron ta tong kasuhay mo ana, sunda na kani, kiklarong giblater na jud in taon. Asa makakakita engineer nga dili mo graduate og kurso, graduate ka ana. Then kinahanglan nga mo apply kag engineer, na kay lisensya pagka-engineer nimo. Kay basin og wala lisensyado pa magaling siguro nimo ang purma na nang imong kalakiha. Nakaroon niya ang iyang sa dani nga kalaki mga kagalaan kandaig nang isusad. Salado lahi sa kaso to salado kay salado kanimo niya hao. Kung manghinambo gani ka kanang pasado ka, di ba? O may ang issue man ni ingon siya nga engineer wala ka pasar o dala pang katawa-katawa. Manghambo gani ka kanimong kurso kanang pasado ka. Muranig na kami no siguro kay eskwela ni Salado gibagsak siguro ni. Ingon magulo dito ma. Happy to ko na first ma. Nganong nakaingon man ka anak. Pag ingon bitaw ni mama nga kinsa ito'y i-first, ang akong tapan mo'y gitudlo ma. Happy to ko na first ma oy. Na. Tama na kasaway, ano? Straight to the point. Unya, diasad. Ma, ako ba yan ang haros karon sa among klase, ma? Wow. Unsa nga kukan na, kusa nga subject. Di ma, oy, ako galitoy nang haros o gamunggay kay nutrition man, pero nag-utan mi. Sulta na may ano rin. Ha? Kung resulta ra gyud in taon mga sokeng tigpaminaw. That is why. Oh no. Mo na nakaparat di ana. Unsa maning ato ang agoy wala din na live ni sa ato ang YouTube channel ni. Nabantay atong YouTube channel gilang. I-stop lang sa nato ni sa atong YouTube channel ang live kay alang-alang na ni. Mag-upload ra ko anig kuan kiningi ang video niya ako ling i-upload sa atong YouTube channel kay wa man naka-live di ay nalilimot tag cancel sa kuan di usay di na to ma-check ning atong YouTube channel. Sige muna diha nya mun tama na rin taon ni Alado anang kuana kay wa naman yun nahimo mura ni sila mga bata bitaw gagmay nga
kanang bulyagon anang daskilid-kilid nga bununonon pagchok ni ma'am. Ha? Mao gining dating ah. So man ako giingon nga tawag aning ni ang natingala maning atong YouTuber nga wa di taga live aning trabaho sige lang. Alang-alang na kay nig ato pa ning i-live sa YouTube. I-upload ra nako nig balik sa YouTube di ay. Wa ta ka live dahil sa atong kuan. Kay wa na click sahay man god malimot tag kuan ani, limot ta og check up sa atong YouTube channel ani og naka ready na banig wala. Wa boy taga YouTuber na to dring ni pick up god ni kuan. Mo na resulta ni kuan ni Dong Alado. Imbes kay nahumanaon tatong inyong issue dito, nahilom na tos bayogan ni apil-apil si kanil tanawan na blatter na hinaong kanilon. Or sige baka nig-absent siguro sa Alado ba manang inana na lang. Niingon niyang tatay, nak, tago da nak. Kaya na imong ma'am diri nako. Sige ra kang ka-absent nak. Padong diri ikaw ri gitoyo anak. Anak na po siguro ni sa Alado bag. Tago sad tay. Nga naman, imo mo ko among-amongon. Gipasangil ra ba nako ni ma'am nga ni absent ko kay namatay ka. Ayamat na. Binuang na Dong Alado. So kanang ni si kuan kani si kinsa man Depensas Kamatuoran pag sit lag oras ganahan ka pag sit dia og kuan din magdebatihay tang duha sa topic imong gusto tro charge baka pamatud ikono na 70 Adventist gitukod ni Kristo kaya porbida mo na diha nga kani seryoso ba ni nga kuan kini bitong kanang cyber libel ayaw actually mo ni ako hanyo sa mga 7th Adventist bahalag mga nganganay atong papangig diha mga langkat atong babag ni yaw-yaw diha basta kay wala lang tang personalan mo nang moingon ko diri sa atong programa trabaho lang walang personalan bato-bato sa langit ang tamaan wag magalit kita bagod kog na personal ta diri kana si kuan manay kang huna kay dako managmata mo ana so, mo istorya lang ta ana siguro kung nakita ginato nga murag Tinoo jud mga isyu ta diri na gitay mga ebidensya kung na personal ta na gitay ebidensya para nang maingon ta nga na upaw na lang nigsig pamakak si Norberto Pamisa nga pastor upaw mo gitong daan hangyoon na lang ni samtang wa pa masangat sa korte bugat baya na nga kaso actually manggod na blatter na gina siya nanay record sa pulis nga na blatter dili ingon nga wa pa na mapirmahin na blatter na jud na so kani gud untang blatter maglikay na lang gud unta taaning kaning mablatter ta ba kay lisod man gud kayo although bisag kaning mablatter ta di pa man ta mapriso ana dayon pero naa na jud tay record ana sa gitawag na tog pulis. Now, unsa may connection ani sa atong pagkatao kung naa na tay record sa pulis? Lisod na kay taan ng tuuhan. Labi nag mga apply kag establishmento, mga apply kag kumpanya, mga apply kag gobyerno kay paninglan kag police clearance diha karon. Uy, naa na kay record sa pulis di ay. Nya pag tan-aw dito unsay kaso cyber libel agoy. Mana dili sa dego, Karon daay kung saan man ni buhaton ani. Panington bugbog ba? Klaro istorya, panington mo. Agoy, tanawa lagi. Kani si Dong Alado, matod pa ni Bacalares. Panington bugbog ba? Ana. Straight to the point. Panington ginag. Wala man ta mahadlok ni mo Dong Kamatuoran. Ikaw ram nang nahadlok nako. Sige, ikuan ba? Isit nang ni ang oras. Mo na akong ganyo nimo ayaw nang si kag panawag diri. Unsay pagtuon nimo na adlok nimo sige kitang katawagay diri. Pwede oy. Bro, ang ano na. Sige, ana kong hanyo nimo. Kung gusto ka magdebate na lang tang duha. Onya tawag aning ni ang
kuan magdebate tang duha dayon isit ang kanang unsa may gustong topic nimo about the true church, about sabat, unsa may ganahan nimo, about sa pagkaon, about sa ribulto, kay unsa man eh. Then isit na to nag-asa ta dapit nga platform ay sige panawag-tawag diri mo ra nagkuan oy. Nya mo ra gyapon og manawag ka. Di man pud ka pakitag nawong. Sige buso ba kay kanang atong programa diri man yaga-yaga o ganahan ka ipormal na to na para maklaro na moderator parahan ay ta. Wayaw nang niang sige kagkuan pasig nakalit-kalitan na sa kaba. Personal nya maingon day wa man ko nanguan ninyo awar ko ning ingong daego. Aduna mo'y mga yaga-yaga sa inyong mga post, labi na ni Roxy Vibe. Uy, si Roxy Vibe na inoon ang gayaga-yagaan eh. Si Roxy Vibe na inoon ang gayaga-yagaan na. Si Roxy Vibe na inoon ang yaga-yaga kanang maingon ka nga usam na. Tininood ng imuha kanang maingon ka nga si Roxy Vibe, engineer, palpak. Kay kuan usam na tinuod tong imong giingon. I-live group sa nato ni umuntay kuan na imtaka. Unsa man tinuod ang imong giingon? O basin ikaw magayaga-yaga ana? Ako lang gipakaon ang iyang ulo nga yaga-yaga karon ninghilak siya. Mukaso jud kuno siya. Tagam juga diha. Pero kung tagaman nimo ani ron. O niya, ang iyang mga komentator dito, mga supporter, yaga-yagag mais ko Ipang-screen record na ko. Damor ko ninyo atakihon personal, wa ko'y kasuko ninyo, pero damor ko mangisog pagsangyaw sa may balita sa pulong sa Ginoo. Wa daw kasuko, pero unsam to yung mong gi-comment, ito kasuko? Odang kaulit na gid to. Sige, dong depensas ka matuoran, pangitag moderator, asa ka nga page ganahan. Maghuwat ko nimo ha, kinahanglan jud nga ato ni formal panawag aning kuan. Salamat sa inyong pag-treat sa ko Sultihan ta mo, ang akong kasing-kasing mas madasig kung inyong yaga-yagaan. Butang tala nga di gyud dayon ang kaso. Pero na blatter na jud kag pulis ani. Pag blatter sa pulis ana, pag subay sa blatter sa pulis agoy. Wala daw mahadlok kaya ako ra man gihuwat ang imuhang kuan. Saman musukol kag debate nako. Yes or no ra, kana ra. Ayan na dayang comment tag-as kayo. Papansin ng imo. Agoyan ka ko sukol kag debate pa schedule na to na. Unsan tapika? Ano ra ko gipangita? Ay sige panawag diri disturbo kay ka. Tungod sa akong pagbuhat diha sa Ginoo. God bless. Wa ko'y kasuko kaninyo, mga amigo. Wa daw kunoy kasuko pero gabutang-butang og istorya. Ang resulta gipailag sa cyber libel. Unsa pa nini? Ada kani. Kani joy kuan. Uman ako gisuklan og debate ang mga dipensador nagahi sa Romanong Katoliko kay kini manggong mga dipensador gitawag Catholic Faith Defender magpataka og pasundayag matud nila si Kristo magpalitson sa langit. Ayaw na nang isyu ha. Okay diri ta. Dili man kana ang isyu ay pagkabuguas taog yung mao. Pagkabuguas taog mo. Ayaw na lang nagpalitson bas Kristo sa langit i-isyu si FD ayaw na. Kay dili ra isyo kay kitagong mga Katoliko bisan pa og tawag aning ni ang papiling victim kay kadong daig defense mechanism nang imo mura kag katong nukos bang gidako pabugadig ata dayon. So ora dili ta mo kaso ani ha kung hingon tag si Kristo gapalitson mas baboy dili wala ni labot. Straight to the Kaya point. bisan pagpila isyo ni mos Katoliko da, Dios mis mga imahe nga mga Katoliko adyo klaro na dili mi mga aso ana. Ang gikasuhan lang ka, gireklamo lang ka sa pulis, giblatter lang ka sa pulis kay personal attack na jud ang imuha. Moral damage naman na katong niingon ka ba nga kani kang kuan man ni. Katong yang post are kani niyo sa nga asa ra man tong iyahang kuan are. Kani
Breaking news, Roxy Vibe, engineer palpa kay gipatrabaho og project pero gitagay ra ang bayad sa tag-iyas balay. Straight to the point. Diha ka nakaguba anang pormaha. Nya maingon kag wa ka gaya-gawa ka namutbot sa mga tinuod na imong gingon. Muna tagam na jud ka ani nya karon magpapiling victim na sad ka. Obe. Og magpatagay digto ko nagdilaw bang akong kadasig sa social media ang moapil ko og nahitabo gayud nga nakadungog ko mga propaganda nga dili Biblia ang sukaranan sa kamaturan kun dili ilang simbahan murag gitamakan nila ang pulong sa Dios. Naunsam ning naong ni Modong Daig. Kung ako ning drawingon og charcoal pencil ning naong ni Daig, hurot isa ka lapis ani kilay palang daan. Nakoy charcoal pencil diri Nara Kani pilang tuig na ni gidrawing na kunig sugod katong ni ang nakoy gidrawing nga kuan special someone na to tanawa ha. Kani Dong Daig pag gina magamit kay Dong Daig o ako ning i-drawing sa imong naong Dong Daig isa ka bagnusan na ning kilay nimo hurot ni ba. Kaya nga naman baga ra kay na imong kilay imong buhok kunya sus tapay bungot pabalba sa gamay. Kaya para po niya, murag tsada-tsada sa pagkay tanahon ba? Murag siguro ning way baying musugot ani kay Kuan. Tawag aning niang napay bungot niya, sus porbida. Ang ilang gipadako ang ilang simbahan mo nang nagdilaab ang akong kadasig og digto na hitabo gayud ang mga dagkong debate si Talibong usa ka Vice President National sa tibuok si IPDIS tibuok Pilipinas og si Alima nga gahi. Talawan pa jud nako ay. Akong giwat nimo ingna lang nga musukol na kag debate yes or no kay musukol ka unsang topic then ipasayt nag-adlaw asa kasi mo bakante ayon sige talawan. Kar pa ako atrasan magkikiagig debate sige sa kabuok. Bagay kay agig wala kay agig debate sige sa kabuok imuhar siguro agig kasi sige sudsod are. Ipaskidyo na, aron mahumanta. Kuno na nga si IPD gipalibot-libot nila tibuok Pilipinas pod nga pasundayag siyang mga bakak og karon naninguha sila sa pagbuntog kanako, pagsaywar, paggulat, naghibo sila mga isyu aron kasukat. Dili na saywar di po nagulat. Kuno ko nila. Pero dili na saywar di po nagulat. Kanana na police clearance. Dili police report. Report naman inoon. Police report na siya. An extract copy from the police blatter Philippine National Police na dong dili na tano dong di na barangay ng blatter dong gi-blatter kay gireklamo ka sa barangay sa police gyud na siya so kana wa pa tay kaso ana blatter pa man na nakay record imong ngalan dito ba nga nakabuhat na kag sayop og sa sundalo pa na sama pa na sa Reserve Philippine Army. Warning shot sa lang ha. Warning shot na o kanang sa laing termino recon fire sa lang kay nay mo reply dos kilid-kilid na adyo na dito. Kani kay klaro man jud ning nablatter ka. Na imong ngalan dito listahan sa logbook baka na og iasa na nila butang. Na kay kaso. Sa na kay krimen nga nahimo. Dili pa na kaso ha kay pamanay kuan. Na kay krimen nahimo. So kanang ni ang krimen nga imong nahimo mo reflect na sa imong pagkatadig pang-apply nimong trabaho ana paninglan ka kay Dres Pilipinas uso man gini mang-apply tag trabaho police clearance o dili police clearance NBI kasagaran uy naamday kay kaso di ay di perting luuyan nimo Yamingon ka gulat na nga klaro man jud kay na ang gulat pa na gipost-post sa Facebook nga kasuhan ka na mo ay ibablatter ka na mo kana kay na picturean na jud din tawo no. Pwede oy. Na picturean so nagibating diagram pastoy Baclares. Panington magbugbog ba? Klaro istorya panington mo. Agoy. Aron maghilom ko ug matud pa sa usa ka komentador o sipdi ingon siya makigsitol kuno ko kay gasto kuno kayo or basta daghan sila mga isyu sultihan ta ka dili ako mahadlok bisag unsa ilang ibuhat kanako og magdilaab ang akong kasing-kasing sa kadasig kung modulot sa kalibutanong bahin ang inyong mga tinguha nga mapreso magaling ko di lang ko ni patyon lipay gihapon ko kay daghan pang mga kalag dito sa pisuan nga sangyawanan sa pulong sa Ginoo. Mura kag katong pastor sa Bornagoy.
Straight to the point. Nga, nag-shopping sa mall, nag-shopping sa mall, nga wa mo bayad. Og nasakpan dito security guards, man. Og nasakpan dito sa safeguard, security guard ba? Nga wa resibo. Pagkadakpan na preso, ginangawat man, mo na, shopping may bye-bye. Pagka preso, gituyo man nas Ginoo kay ron sang yawan ni na mga presuhan. Na! Mamaw lagi dis daig ba? Gituyo nas Ginoo kay daghan pa kay dito mga pinirisong angyan sang yawan. Karon, ibutang talang na preso jud ka 8 years man ang cyber libel gani kung magisgot ang cyber libel mga suking tigpaminaw. Kung sa tualan na diri sa Pilipinas, I don't know sa ubang nasod, no? Hindi man taan diri silang balao dito. Kung aritas Pilipinas and Republic Act 10175, nanay kaakibat nga priso mga suking tigpaminaw 4 years to 2 months and 1 day or 8 years. Unya ang kuan ana kini pag-out na lang nito kay kangho debate ni kamalukuan. Wa man ka mo reply sa kung kuan inan kang magdebate tang dami out lang ko out magkinanglanan ako. Apa dito na lang ka magbiyo sa imong kuan imong mga amigong ka live karon. Daga Pastoy, shout out Pastoy are may nala madugangan imong biyo siya Pastoy. Murag 8 ra man kabuok ni Pastoy. So dunay multa na 1.5 billion million or 300,000. Kasagaran na siya. Now, kung mapriso ka ana, kung isang at panalitan ka, giblatir ka. Unya kay ingon man si Kwan, di mo na masitol padong kag tagbilaran. Mo na si Tolon dito, magusay mo na dito kay public apology. So, naragyapon kay record dito, di mo na ingon nga irison sa lang na mo na yung record na ko diris ko ana kay tawag aning ni ang Kwan man. So, kay nakapo dili oy naka-record di kas pulis. Matod pang Ma'am Altia Merced. Mula kaway ra bininig Cebu ugma. Dili daw mahadlok mapreso pero ang tinuod ana perti ng kulbaon sa to. Panington bugbog ba? Klaro istorya, panington mo. Kanawa paningtong bugbog saon na lang. Og mapriso ka dito ayaw pasangingling Ginoo sa imong kabuang. Straight to the point. Parihara kang linalado. Wa man nakapasar og engineer. Nanawa ra, kauban ra ka tong giingnan bag ma. Happy jud ko na first ma. Ngano manak? Pag ingon ni ma'am bitaw mga kinsa i-first, akong tapad ang gitudlo. Happy jud ko ma first. Na, gidahat. Ikaw pud na, kung sa pud mo anak. Ako man putong nanghara sa among klase kanina ma. Very good. Isang subject ka. Haros man kog kamunggay kay nag-nutrition month kanina. Mao na gidangat. Sige og sognod sa tao, ikaw po gasognod ga po ikaw ang magsit didto kay ikaw man ang affirmative. Mapay mag-live na lang ka ugma. Magsit na tatag oras namasayro ko. Mag-live na lang kay sudlon ko na imong live. Pang-invite og timer og moderator. Okay, sige. Muna no nga kining ang kung mapriso ka nya maitan na priso nas daig. Unya kay walo man ka tuig. Igo-igo pa pod og walo ka tuig murag niabot ta siguro tag 50 anyos ana siguro dong daig or ana ba siguro na mga 40 kapin. Naminyo na siguro ta na dong daig. Kasala siguro min kuan na no. Pero anyway, kung magpapriso ka diha sulod sa prisuhan, wali-wali na ka mas daghan kayong pinilisod tong ngayon walihan. Paluon ra kasi mong kawa piniliso karon magwali-wali na ko kauban ta mga preso ro ay. Igala igsuon. Ang pulong sa Ginoo igsuon. Tuuhan na to nga sabadon ni ba. Paluon na kasi kauban ng piniliso. Kung magpalo luan juga. Hore no. So parihor ta nga preso ro wali-wali ka nako.
Or saninaan ka dito duster ba dayon pagkahuman lubuton ka dito. Pagkagawas niyo man ng dahil sa'yo, Roxy Vibe, nasira ang pagkalalaki ko! Okay raw tatog burar ka ni Tatay Digo nga gi-interview rito pila edad, taga-asa ka, video call. Ha? So, unsaon na lang. Muna diya nga magbantay ta pag-ayo ani. Ingon siya nga adto mas malipay jud kog prisohon ko kay to dito sa dagang kay piniriso ang ngayan pag itong sangyawanan ngitap taglain yang kuan are. Nganong nasumpay tas mga Hudyo. Kisam ni yang kuan. Sa Ginoo. Gani adunay mga saad o Asam ni aya sa kani. Tigala igsuon paminawa ni aron masabtan nimo nganong nasumpay tas mga Hudyo. Ingon ang Roma 11 si San Pablo nagpahayag, ingon siya si Kristo ang punuan nga olibo. Ang mga sanga nini mao ang mga Hudyo. Kita nimo ni ilustrasyon. Karon ang sanga niini mao ang gitawag og mga Hudyo. Karon kay wa man ning tuo ang mga Hudyo, giputol sila kini giputol putol na Then gipailan day kaso sa cyber-libel. kita po nga mga hintel gitawag tag ihas nga mga olibo hintel karon kung mutuo ka kang Kristo mo ni ihas abaminaw mo ni ihas gisumpay ka diha sa original nga olibo nasumpay na kay ang mga original nga mga sanga sa ulo. Unsa man na markot o bading? Klarohon na to isang klaseng sumpay na. Di putol kay wa man sila nanoo. Ingon Karon kay wa man kamo tuo sa simbahan ni Kristo kay si Kristo ang punuan katong mga Hudyo nga wa manoo motong ingos Kristo putlon ibalibag kay wa man mamungag daghan og sugnodon. Ay himo kang impirnohonon. Ikaw kay tuwa man ka nakonekta ditong Alien Gold White. Wa jud kay labot diha sa gisumpay. Kitang mga hintel wa tatay labot sa kaluwasan apan tungod kay gugma man ang Ginoo alang mas tanan nakakonekta ta ang Ginoong Hesukristo diha pinaagi sa bunyag sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao nang nahiusa ta sa iyang simbahan because of baptism. Useless man yung magpasakop ka simbahan ni Kristo di ka magpabunyag diha. So siya katuan na bunyagan na ng simbahan nga gitukod ni Alien Gold White nga si Alien Gold White wa pag nabunyag na. Ang resulta gipaila na hinog cyber-libel. Unya ingon pag gud siya nga ang Ginoo man na buot kung mapriso ko kay didto sangyawan man na didto. Sangyawan nimo tong mga piniriso kauban nimo ingnon ra kag pag-ilom diha na priso manggaling ka kauban ta nya mag-ingon-ingon kang maing tao ka. Unya lang kang gabi may kinalalagyan ka sa akin. Dito. Dito ra ginis lae gani dire lang lae ni lay ayaw lay maloy ka lay. Ubuan ning brief ni daay dito, lubuton sig tagsa-tagsas mga piniriso dito. Perting bungkagang lubot ni mo aning trabaho. Unya kay 8 ka tuig ang cyber-libel manggod kanang naa sa gitawag na tog Republic Act 10175. Ang priso ana og dili 4 ka tuig to 2 months and 1 day adto kas 8 years. 8 ka tuig sa gaditong lubuton kada adlaw. Wanglon lagi siguro na imong lubot ito ba malibang ka dito di na siguro ka muotong padagirit na lang tae dito. Ano man ba luag na kay lubot. Luag na kay lubot. Ana diya kay unsa man ning mutawag tag cyber-libel. Kanang cyber-libel gani dong daig istoryahan na lang kanako unsa ning madagwa kay balog unsa ning cyber-libel dong daig. Maying tag cyber-libel sa in English pa na nga termino dong daig, a term used when someone has posted emailed something that is untrue
Usa kabaw kag unsa nang antro and damaging about something else on the internet. So may mga example, man to imong example, antro man to. Buto tinuod nga giinom ang bayad sa balay, palpak ang trabaho. So asay kasagaran na may tabo. Adtos mga message board, adtos mga bulletin boards, adtos mga blog, blog puto nimo, adtos mga chat room, adtos mga personal website, adtos social media, social networking site, o kuban pang mga published article. Tagi-post man to nimo, comment section to, nya wa pa jud ka ebidensya, ang ngayan ra gid nang makasakay jud ka sa libel. So adto ka dito, presohon ka. Kay kaso man na uga kay pag kuan na karon kay mapriso man jud ka ani, ngano? Pag file sa kaso nga cyber libel ana, mo file si kuan, Brother Ryan. So ikaw mo na nga tubangon. Pag file sa kaso, ikaw nga napailag kaso sa may mong buhaton, hire kag abogado. Kay hearing pa man na dito. Doesn't mean nga mapriso na ka ana, hearing. So ikaw ako panalitan og ako'y napailan di hire kog abogado. Pilay bayad sa abogado, lingkod pa lang kadaan. Ha? Sa ilang opisina, wa kay amigo-amigo mga naagi na 30,000. Pakonsulta lang na ha. So inig ka, kuha na, inig kuha na sa Brad Alvin Bahan may gabi. Ako di man ko kay bawag balaod kay di man ta kuan, di man ta tawag aning expert na kay di man ta abogado. Pero ina di knowledge gamay. So pag file kaso ni Brother Ryan, ikaw nga dangdae ug kamo nga lado pagsabot na lang mo duha. Ug kinsay abogado ang pangwaon ninyo nga kanang gamay-gamay ragbayad. O na baka mo'y amigo ng abogado nga kauban sa simbahan, Brad, luoy taon mo, Brad, umi kabayad, Brad. Straight to the O, pwede na lang gamay-gamay lang sa gamay-gamay. Sige, kika-practicing pa siguro tong imong abogado ang gihire. First time siguro ang hawak niya kaso, agi-practicean mo. So, adto, dito, mag-hearing sa tagbilaran o sa tagbilaran na pa ilang kaso. Adtoon nyo, pasahin na sad. Kaon pa, accommodation pa. Pagkaso anak karon kay wa man jud ka ebidensya pag ingon sa may imong ebidensya aning imong gipos nga gitagay. So unsa to go ebidensya? Panington bugbog ba? Klaro istorya, panington mo. Dito na. Pag wa ebidensya, ang kaso dismiss, prisuhon si Alado. Prisuhon si Daig. Pag priso dito, nilubutay sa prisuhan. Unya kay dili man na usag abogado kay separate man ang kaso ana, di man na ingog gipangkasuhan mo kauban mo abogado. Lahi sa tong kang Alado nga abogado. Abintaha to sa Alado kay ang asawa ko na abroad pilar bi lab. Padadil sa kuari sa kasulduhan lab kay gasto na mo sa kuan lab. Si Daay kay naningkamot in taon to vlog singusang wa pa ka kobra sa YouTube kay wa pa pod na monetize. Wa pa ka kobra sa iyang Facebook kay wa pa pod na monetize. Unsa may ibayad sa abogado? Unsa may ipasahe pa dong og Cebu? Or kining tagbilaran og asa na gikuha ng kaso. So wala. Ay resulta ani. Diha ra gitang laay ani rong trabaho Kay once nga mablatter ka na imo nang atubangon imo nang husayon mga ngalan to i-clear up nimo na ba nga di na tinuod. Okay na naman to nakakuan naman to katong naay police clearance nga police clearance katong naay record sa police nakuha na jud to. Dili ta basta-basta mo kuha ang nagpapel kung wa gyud kay kuan ana. So pag once nga mo na kung giingon gikasuhan na. Si Father General Clement Pondok kusanis mga kauban na mo sa seminaryo sa una way back 2015. Wa jud ko nag-expect ani na napare ra gyud in town. Congratulations. Bag-o lang ni naordinahan mga kaygalaan adtong March, April, May 27 mura mo to. Ilang ordination. Unya dito sa cathedral. Congratulations ninyo. Asa man ni-assign si Father Clement karon? Dala sa ko magkabs nimo ha kay mag-father ra jud ko nimo ani kay wala naman. Mga pare naman gid mo. Kami kawa mi nga pare gibutang gimis Ginoo dire nga mga komentaryo gud tas mga lama ani mga lain sikta, mga bugar gid tamas mahimo ani ha, di ba? Brother Ping Sirondo og Father Clement naminaw ni naturon. So mo na no. So cyber libel. Pag file ang kaso dito, ang katong gipailag kaso motoy atubangon kay di na nimo atubangon padadaan magagsupina ana. Pag di ka mo atubang ana lain na sa nang isyu ana. Hire ka abogado.
Nya imong abogado kay maningil man nag-ebidensya sa itong ebidensya ni pre-counter to dito kay kaso bukas sila ani na dapat tatay kuan ani. Ako na magutong comment sa section ko torne. Gitinunood man ko din taon torne. Naara ko bro. Si Clement Re Gaudiano. Kinsa maning Clement Re Gaudiano? Kinsa ni siya sa nawala naman yun ning ato ang live sa YouTube live kang na sige na lang mo na nga atong kuan mayang gabi ida no so areta balikan na to so inigfile sa kaso na di mapildi man jud mo aning kaso kay wa mo gid mo yung mga ebidensya ani nangisyo mo ba niya mingon ra ba din sa daig nga wala jud ko nagbutang-butang sa mga Catholic faith defender pagsuroy pagkapildi sa kaso nimo ani adito kas prisuhan baka kong ka liar rebel ka diha rang layan ni dong daig mo na ako pa ni daig no maghinulsol lang ka dong daig maghinulsol lang ka kay kining inani kong kaso bugat-bugat ning cyber libel nga kaso dili basta-basta ang kaso nga cyber libel oy ana bitong wow, pilay ko na dili naman na madala ni mo ariglohon lang nasa nato na brad rasang atas korte madabag ariglo ni mo na ibutang ta lang nga tawag ani ang nasitol tong kasuha na absuerto ka na ana jud kay record nakatala na gid dos korte nga na jud kay kaso nya magsangaw kadiha karon mga igsuon magbagotas kinabuhi likayan ng Dios likayan ang pagpanghimaye likayan ng bisop pagsubay oy ngano naman kay kaso sa korte ang kaso bugat ba kay cyber libel ba gyud ana gidangat na dumbay astilan yung pag nakunik ko no sila walay dai. So, ugma na lang ta magfollow up tani kay taas-taas nga atong birada ron mga kagalaan 1 hour and 17 minutes. Ato rin nang i-upload sa YouTube channel kay wa man ta ka live sa YouTube channel si Piat ng tagtuplok kanina no start. Wa yun na check up na to ng YouTube channel ba porbida. So mo na daghang kay salamat sa ato mga viewers mga suking tigpaminaw. Hangtod na lang sa sunod nga gayon. Kini inyong ubos sa sulugoon sa Ginoo manamili ta kanyo sa pag-ingon. Dalaygon ang Dios maayong buntag udto hapon kanatong tanan asal suok-suok ka mo nining bahin-bahinas kalibutan. God bless, mag-ingat po tayong lahat in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, amen.